Okay, daghang salamat, Mr. Moderator. Kung si Carlo, andam ka na ba matubag sa ubutan na? Andam na kumutubag sa iyong pangutana, Bro Alan. Okay, salamat. Sumala sa tima nga imong ipamatutan nga ang giilang mananap ng mahugaw sa tugon, ipakaon na sa mga kastuhan sumala sa Biblia o mga referensya. Pangutana, sa panahon sa mga kastuhan ng parang ni Kristo, wala na ba'y mananap ng mahugaw? Yes or no? Tubag, panahon ni Kristus, panahon Kristiyanos, wala na, panahon Kristiyanos. Pero kung muna magani biila nga hugaw gyapon sa panahon ni Kristo, nagtunas mga Israelites. Huwag daw giingat ikaw, kung muna magani biila nga hugaw nga ang baboy hangtod karon sa mga Hudiyo na sa mga Judaism pa. Pero alam na itong mga Kristiyanos, gilinisan na. Wali ka mamino sa akong gibasa na Biblia di ay. Nga gilinisan naman ang tanang pagkaon. Alam sa mga Kristiyanos. Sa ito pa, alam na itong mga Kristiyanos, wala na yun. Pero alam sa mga Judaism, naagyagon. Sa mga Judaism, pero ay kapilapil kayo, di mga Judaism. Sunod pa na. Salamat. Matot nimo sa panahon ni Kristo, panahon Kristiyanos, wala na'y mahugaw nga mananap. Pangutan, kung mabasa ko sa panahon Kristo, panahon Kristiyanos, na'y mananap ng mahugaw, dawaton mo ba ang imong kapilihan? Yes or no? Tabag, yung kumudawa sa imong kapilihan. Kaya nga naman, kay akong gibasa nga linis na yun, isa may akong buwan. Ikaw o si Objection, Kristo? Mr. Moderator. Okay. Objection. Aga ko objection, Maring. Iyang ito ba, aga ko pumunta na nga sa panahon ni Kristo, panahon ni Kristo, napabay, wala ba mahugaw nga mananap? Mato pa niya, wala na, panahon ni Kristo, panahon ni Kristo. Muna nga, ako siyang issue daw. Sige. Basta nai kemuliaan automatik kat ang buwan. Okay. Kung mabasa ko sa panahon ng Kristohanon, napay mananap na mahugaw. Kaya ingon ang siya sa pagtabag sa pagtana, sa panahon sa Kristohanon, wala na mananap na mahugaw. Kung mabasa ko sa Biblia, na sa panahon sa Kristohanon, napay mananap na mahugaw, dawaton ba rin kapilihan? Kinanunti niya tanggihan na. Aki ito baga Dili siya, dawaton niya. Ingon ang siya nga, wala yung mananap na mahugaw sa panahon ng Kristo. Okay. Kristohanon. Dawaton ginanyan ko siya para mahumanan ng dibatiha. Okay. Para mahumanan ng dibatiha kasi mga pilihan eh. Ato ingatan Okay. Abadidas. Tukang ka parang ma-klaro. Counter mo kasi moderator, counter. Ako naman siya gitubag moderator. Gitubag, ay sa moderator, ako na siya gitubag. Dili ko mudawan sa imong kapildihan. Excuse me. Gitubag ko na. Mudawan ka na dili, gitubag di ka. Lagi, di counter man ko, i-object ka. Lagi, Mr. Moderator, counter ko. Ingon siya, wag ko na ako tubagan, dili ko. Gitubag, Mr. Moderator, ay, dili ko mudawan sa imong kapildihan. Kaya klaro kayo akong nabasa, ingon ang Ginoo, makahimo ka mong pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa Kristiyanos. Kung nuna gani kay gibasa diha nga hugaw gyapon sa panahon ni Kristo, alang na gina sa mga Israelites. Ayaw na i-apil na to dili kay di man ta mga Israelites, mga Kristiyanos man ta. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Biyaan na na kay David Magalina. Oy, objection Mr. Moderator. Personal attack. Wala, wala. Nasa tong rules. Dito atak. Nasa tong rules na. Yaan ka, nag-iipis ka. Ayaw bang bitawan. Sunod pangutana. Okay, pangutana. Oh. Mato, okay. Mr. Moderator, pakinuha lang. Nasa tong rules. Ang Di, kung ang pangutada kategorikal, kinahanglan ko bago ng kategorikal. Okay. So, another question. Okay, salamat. Ako mo dumog sa imong ipamahayag, premise mo niya. Nasa ang gisugo nga dili ipakanon sa mga ang mga Hudiora, ang mga Israel. Nagpasabot ba, Mr. Giancarlo, nga ang mahugaw mananap o nila sa nagtubong nga hugaw sa dili nga mga Kristohanon hinlog na ni siya? Sa dili mga Hudiyo hinlog na? Yes or no? Diba? No, sa mga
mga Hudiyo hugaw maguna nila sa mga Hudiyo sa mga Israelites. Bisan lagi karon kung adto ka sa Jerusalem, hugaw gyud na nila karon ang baboy sa mga Hudiyo. Karon di man ta mga Hudiyo, mga Kristiyanos magala ay lagi pagkapila-pila di ana. Kaya alam na itong mga Kristiyanos, klaro kayo atong gibasa. O, ingon ang Ginoo, iyang kitong pangalan, mga apostolis, mga Kristiyanos, ingon ang Ginoo. Makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon, kay gilinisan na, alam na itong mga Kristiyanos. Sa ito pa, alam sa mga Kristiyanos, limpyo na lagi na, ipakaon na lagi na, ingon si San Pablo, makahimo ka mo pagkaon sa tanang. Sunod pangutan. Sunod pangutan. Matod kanimo nga alang sa mga Hudiyo ang baboy hugaw. Ang pangutanan ako, alang sa dili Hudiyo, hinlo ba ang baboy o hugaw? Palihog ko pangaputan. O ba, alang sa mga Kristiyanos, hinlo na ang baboy. O, dili Hudiyo mga, anak Kristiyanos, dili man Hudiyo. Ito ba na? Ang pangutana alang sa mga Kristiyanos. Okay, ako pang Ang objection mo ni. Ningon naman siya na ang mahugaw mo na sa mas baboy, ang mga Hudiyo ra ang isugo na nahugaw na. Ang ako po na sa dili mga Hudiyo. Ang baboy, hinlo man ni o hugaw. Ang ito ba, sa mga Kristohanon hinlo na. Oh, ang ako ba sa dili, alam po sa dili mga Hudiyo. Gila ba sa baboy? Gila ba ang baboy na hinlo? Yes or no? Counter objection. Ang iyang pangutana, Mr. Moderator, time sa kami na bro, kaya nag-objection ako. Wala object ako sa iyong pangutana. Kaya nga naman. Dili objection, bro. Dili na sidat ko. Paisa bro. Panginoon sa objection ako. Dili lang ko counter objection ako. Ala. Kami na. Objection ako. Di pa discuss ko. Dili mo counter siya kay Dili mo counter objection na debate man eh. dapat kung Okay, moderate siya. Okay, once na objection, na-counter objection na siya, pero once mo counter objection ka sa lakbo istorya, i-address sa moderator, dawaton ba counter objection, Carlo. Okay, so na-counter objection, dawaton moderator dili. dili. Wala kayo, Kasi kaya ang iya hatod, dili ko didapig ha. Ayaw na iyo siya, kapag ang pangutana, o dili man na sa mahugaw o sa dili mahugaw. Saan man ako pagtubag ni Moderator, napa ko yung objection. Paminawa sa akong objection. Okay, gawato na Oo, kaya objection. ang Moderator talaga ako makahuron. Before ko mutubag sa inyong pangutana, nasa ko objection, paminawa sa. Self-defense. Ang akong objection, Mr. Moderator, nangutana makot siya, alang sa mga dili Kristiyanos. Alang sa mga dili Kristiyanos, alang sa mga dili Hudiyo. Nga mo ni object ko, kaya ang iyang pangutana ko sino? Kaya ang naa sa mong tema, Kristiyanos, ano mo siya sa dili Hudiyo? Una nga ko, ang pangutana, specific kung tayo pangutana. Kanang dili Hudiyo, Kristiyanos tayo pangutana. Oh. Okay. Kuha na lang ni, kana ang conclusion lang ni sa moderator. Nagya po sa tema bro kay ang ikuan ni alang sa mga Hudiyo niya. Nagingon niya, pamatud-an nako nga ang ilang nga hugaw sa daang tukod sa mas baboy makauna sa mga Kristiyano. Oh, specific. Okay, specific niya ang dili mga Hudiyo, ang mga Kristiyanos, dili mo na mga Hudiyo. So naari Japon. So, ano ni? Uspa ang pangutana, decision ko dito, uspa ang pangutana, ipatuwag sa ito ang Ang pangutana bro, iso sa tema bro. Okay, pagpunta na lang ko muna. Specific na bro. Okay, pagpunta na lang ko muna. Kuyon ka ba nga ang dili mga Hudiyo Kristohano? Yes or no? So ba, dili tanang dili Hudiyo, Kristiyanos. Doon naman sa mga dili Hudiyo, pero dili Kristiyanos. No, Objection, Mr. Ponson. specific, Mr. Moderator. Pero tanang dili Hudiyo, Kristiyanos, Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, Mr. Hindi na Moderator. ba tanang dili Hudiyo, Kristiyanos? Objection, Mr. Moderator. Ang ako punta na kabuhikan. pagtagtag na lang kami. Kay kami diri, wakon may microphone, di kayo may malunggan ninyo. Okay, Nini. Padayon ta, kontrohang pangutana, tubagon sa affirmative. Specific lagi bro. Kuyon ka ba? Wala tayo sa ay nagkuhan ba? Wala ta ang kuhan niya o di ka kauyon sa pangutana niya. O di ka kamuji ko kuhan. Ana ha? Sa pangutana, o di ka kauyon sa pangutana, depende na nimo. Okay, panahon.
Mahuyon ka ba, Ricardo, nga ang dili Judeo Kristohanon? Yes or no? Kategorikal. So ba, dili ko muuyo ni ana. Kay ganang dili Hudiyo, dili mata na dili Hudiyo Kristiyanos na. Kay doon na may dili Hudiyo pero dili Kristiyanos. Di ba? Oh, karon ang atong tema magod specific man. Ipakaon man sa mga Kristiyanos. So kanimong pangutana, paglipat mo na. So dagingan ikaw igsuonalan. Sumala yun sa Biblia kung ibasa. Ingon ang Ginoo, makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa mga Kristiyanos. Sa ato pa kung Kristiyanos kakaon na baboy, ay subakan Ginoo. Sunod pagkutana. Okay, sunod pangutan. Oh. Imong gipahayag na ang gisugo na dili ko kahugaw sa mas baboy ang Judeo ra. Kita Kristohanon, pinlo ang baboy. Pangutana, kung mabasa ko sa panahon ni Kristo, o mga Kristohanon na, kaya panahon ni Kristo ang baboy, hugaw, dawaton ba nimo ang imong kapilihan? Yes o no? Ba, dili kong dawat imong kapilihan. Kay mapildi mong yumani. Klaro kayo, niingon ang Ginoo, makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa mga Kristiyano. Objection, Mr. President. Sa ato palagi, Objection, Mr. klaro President. kayo. Objection, Mr. President. Okay. Dawat. Sure. Ha, okay, objection. Ngayon, Chico. Ako sa pangutana, objection, itakad tayo. Na kung mabasa ko nga sa panahon sa Kristohanon na ang baboy mahugaw, pildi ba siya sa diha? Ang ito ba, dili siya masulat kay sa akong kapilihan. Wala ko mangutana sa dili sa akong kapilihan, sa iyang kapilihan. At dawaton ba niya? Na kung mabasa ko sa panahon ni Kristo, panahon Kristohanon, word for word na ang baboy hugaw. Dawaton ng kapilihan, paliyog kung doon ito ipatapag na pangutana. Yes or no? Matubag naman. Ipatapag. Ang iyang pangutana sa panahong Kristiyano, kung doon ay mabasa, mo yung pangutana, kung doon ay mabasa, gawaton ka nimo ang imong kapilihan. Dili lagi ko mudawat lagi sa kapilihan kaya iya man kung basahon nga nang Bible nga hugaw gyud ang baboy bisa sa panahon ni Kristo sa mga Hudiyo lagi na sa mga Kristiyanos man akong gipamatud-an sa mga Kristiyanos limpyo na kung doon naman kay gibasa diha nga hugaw gyud sa panahon ni Kristo sa mga Judaism gani kung adto ka Jerusalem karon na pa may mga Hudiyo nag-ila gyud sila ng baboy hugaw sa mga Hudiyo pero ang atong tema sa mga Kristiyanos man na di mabasa diha sa Biblia ni Gunita na alang sa Kristiyanos hugaw ang baboy na di mabasa diha sa mga Hudiyo man na hugaw ang baboy so na pangutana. Matod ka nimo na dili yun mabasa tungod kay ang mga Israel kang gisugo na ang baboy hugaw dili pagkaon. Balikon ko ang pagpangutana. Balikon mabasa nako sa panahon sa Kristohanon nga ang baboy mahugaw word for word dawaton pa nimo imong kapilihan kana man tumagon. Sir, Nagsige man ang balik-balik ang pagutana. For the first time, para sa pagpatas. Palihog, basaha. For the first time. Basaha, Brother Alperes, para nga mahulong na pagutana. Okay, salamat. Atong basahan. Marcos Kapitulo 5, versikulo 11. Ang Marcos panahon ni ang Marcos panahon ni sa Kristohanon. O sa kisulti, since the Gerasenes were not Jews who considered things to be unclean, wala yun rin na nga ang baboy hugaw para sa mga Hudyo. pangutana. Wala ka rin na. Pangutana, ayaw ko sabi. Punta na. Imo ba rin supakan? Nag-ingon din nga ang baboy. Hugaw pa ng Kristo. Yes or no? So bako na ko yung nakabot, eh, wala ka nasabot yung gibasa. Ang imong Objection, Mr. Bernador. Objection. Objection, Mr. Bernador. Agi, ipatubag na to ang pagutana na gitagaan ang magkauguan. Ipatubag na to niya, alagit ka sa akuan bro, kaya gamay ng bukuras. Tumaga, patubag na to, Brother Alperes. so bag yung sa imuhang pagsabot sa gibasa. Objection, Mr. Bernador. Object, ulit, sige. Matupag naman kategorya. Kaya, pwede man object. Kaya, ako kung gano'n sa objection sa dito. Kaya, ang balahon, nga ang objection, ati sa dito. Object ko. Sige bro, sige bro. Ako object, wala kong mutana sa akong pagsabot. Ang yang ito ba sa akong pagsabot? Dili siya musubak siya. Wala kong mutana sa akong pagsabot. Ako mutana ba? Imo ba ni uyunan ang mabasa sa panahon Kristo nga ang taboy hugaw? Yes or no? Kaya na mo ito ba? Dili kay akong pagsabot.
Ang iyang ituhag. O dito time, ibasa man niya sa Biblia, ang iyang premise, ang iyang objection. Ibasa man niya, so dili ka ugaling niya magsabot kung dili sumalas mabasa sa Biblia. Kumaga, brother, Madina. Sakay, atag sa ko kay di ko na kanto ang kaubang ko dito. Ang iyang pangutana doon, no? Kaya kami na moderator, na din ang both sides, katigural ka lang niya gagamit, yes o no ra. No need for you to explain more, kaya tayo na din sa pagtubat. Why? Tayo na sa pagpangutana. Ang ako laging ko paglagiana, ang iyang gibasa gusto iyang pagsabot ko sa iyo. Kay kana lagi mong gibasa na dunay nag-ila nga hugaw gyapon ang baboy, mga Hudiyo lagi na. Sa ipasabot daw tika sa akong barko kanina, alang sa mga Hudiyo bisag mo adto pagkakaroon sa Jerusalem, giila lagi ng hugaw nila ang baboy sa mga Hudiyo, pero alang sa mga Kristiyanos, limpyo na lagi na. Kay ang Ginoo nagingon, makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa mga Kristiyanos. So ang imong gibasa applicable lang sa mga Judaism, dili sa mga Kristiyanos. Sunod pangutana. Okay. Sunod po na. Bakit kanino nga akong gibasa applicable sa mga Judaism? Kung dili mabasa na akong gibasa nga applicable sa Judaism, dawaton man yung kapilihan. Yes or no? Dili ko daw sa imong kapilihan kay klaro kayo O question ng tabagay. Iyan ang itubaga, akong pangutana, nga mapagpilihan na applicable rin sa Judaism. Akong iparapan na kung dili mabasa din sa Dabus Bible ang mga kusing nga applicable sa Judaism, dawaton mo kapilihan. Kaya may patapag sa Judaism. Kaya iyan ang isusi nga applicable sa panahon sa Judaism. Kaunti So, iyan ang tinitanggihan. Iyan ang nagilipot. Dahil ako nakadungog. bro, like objection bro. Ay objection bro. Basta objection kayo. Okay, basta like pagtubag. Aking counter objection, kini counter siya. Okay, sige, counter Mr. objection. Moderator, nasa atong role, Mr. Moderator, nasa atong role sa debate, basta matubag na gani ang categorical, dili na siya mo object. Hindi na mo object, eh, natubag naman categorical. Natubag man ako, Mr. Moderator, dili ko mo dawat sa imong kapildihan. Kay klaro kayo mabasa sa Biblia, nga ipagkaon na lagi ni Kristo ang tanang pagkaon kay ginilisan na alang sa mga Kristiyanos. Kana lagi mong gibasa nga the Voice Bible nga naay nang ilang nga hugaw ang baboy sa mga Judaism kanina Brad Alan. Judaism na pero ang atong tema para sa Kristiyanos. Sunod pangutana. Ang iyang pangutana, ibalik ka niya sa panahon Kristiyanos, wala na may mahugaw. Oh, ibalik. Oh. Kung wala na may mahugaw sa panahon Kristiyanos. Kabak. Wala na pa'y mahugaw nga baboy para sa Kristiyanos. Okay. Parang uwa magtugtog sa contradiction niya. Bukuan mo dengan Tuhan moderator sa. Aturan pangutana ha. Laruhan pangutana, laruhan pangutubag. Ligayan na nato nga kanang word mo dawat pagkas mong kapilihan. Ana na siguro dawaton ba nimo para di po si malos kay was mo malos siya. Murag ko ba tiro mo kay kwan. Abada na lang muling dawaton nimo kapilihan ba di si malos di ko mo dawat sa kapilihan para sa Perez. Okay, salamat. Palawang pangutana. Imong gisulti karon nga sa Marcos 11 nga akong igamit sa pagpangutana na nag-ingon nga baboy hugaw panahon ng Kristohano. Matod pa nimo applicable sa Judaism. Pangutana. Pag-ingon nimo nga ang Marcos 11 nga akong ipangutana kanina sa pabasa panahon sa Judaism, applicable sa Judaism. Mao ba ni mabasa dito nga applicable sa Judaism? Yes or no? Yes, okay. Kay klaro mo kaya akong gibasa nga ang gisugo lagi sa Ginoo na ayaw mo pagkaon baboy kay hugaw sa mga Judaism lagi na mga Israelites ba. Klaro kaya akong gibasa nga ang diha sa daan tugon ang Ginoo mipadayag ngadto kang Moises o sa mga Israelites. Doon ay mga pagkaon nag-iisip ka limpyo o muna sa iisip nga hugaw. So kana lagi mong gibasa sa Voice Bible kabaw mo kuanan ang kuan ng Biblia dalaw. Alam lagi na sa mga Judaism. Pero ang atong tema ayaw pagawas tema kay alam sa mga Kristiyanos limpyo naman ang baboy. Nya adto gyud sa mga Judaism ay sa Kristiyanos. Wala ko magawa sa tema. Premise. Wala ko magawa sa tema. Imong gilitog nga ang Marcos 11 applicable sa mga Judaism. Ako kang isudaw na kung dili mabasa sa Marcos 11 nga applicable sa Judaism, imo paguyunan matulog dili ka muyo. O di ka muyo. Pangutana. Nasa iyo ba ang Marcos 5:11 na dili mabasa nga applicable sa Judaism? Yes or no? Baba, ang Biblia kanunay magyud sakto. Ikaw mo'y sayo. Objection, Mr. Senator. Objection. Tutuklog naman ako. Objection, di objection sa ito pa. Ang akong pangutana na kategorikal. Yes or no? Kinang tubag sa kategorikal. Nala sa laho. Okay, kategorikal lang ayang gustong patubag, yes or no. Sige bro, balik ka pa sa kategorikal. Okay. Ito pag kategorikal ayaw objection ha. Di ba rin siya?
Okay. Mo-premise ako. Dili pwedeng kabukarba, mag-uot na dili ko object. Wala na sa palahod. Oo. Mo-premise ako. Wala nga, gingon man mo. O-premise, gingon man niya ang Marcos 11, applicable sa Judaism. Palawat na pangutana. O yun ba nimo sa Marcos 5:11 nga dili mabasa nga applicable sa Judaism? Yes or no? Kanara, kategorikal. Diba? Dili lagi ko buhay na nakimagingon. Kay klaro kayo, ay magibasa kisundan ikaw. Giisip di ay sa mga Diyos na ang baboy hugaw. Naagi mo ba sa nakbay mo? Objection to the Na! Iyan iputol. Nakasaya ko. Ano komentaryo? Ay, Objection, komentaryo. objection. Ako kung siputol, kisundan natin ka. Klaro? Okay. Sige, naray objection, brother. Badin, asas ko pa pinam. Total, fair mo kung mo counter objection ka, pwede ka po. Okay, Sige bro. Na bro, ako pa bro, sunod na naman. Okay, premise ako. Okay, premise ako. Matod pa rin mo, Hudiyo ra. Hudiyo, Judaism. Unya, yang ibasa. Wala, dili mabasa Hudiyo ra. Ako basa na. Since the Gerasenes were not Jews who considered pigs to be unclean. So, we're not Jews, dili mga Hudiyo. Nga ang baboy, i-consider na mahugaw. Ang pangutana ba? Imo ba uyunan nga dili mabasa din nga applicable ni sa Judaism? Yes or no? Upag lagi nato lagi, applicable lagi daw na sa mga Judaism. Klaro kayo? Oh, Okay. sa mga Konsay texto sa mga ibasa. Marcos 5. Marcos 5. Marcos 5 akong ipahiling sa moderator kung applicable po ni sa Judaism. Aron masod ka kuno sa kasi zero. Okay, Brother Abadinas, para sa patas nga kuan, atong ipabasa sa itudlo ninyo nga usa ka moderator kung ang objection magbalik-balik mo atong ipabasa sa atong baban. Okay. Ari lang ni, Brad, ikaw basa, Brad. Ikaw basa kaya mo yahan ng Bible. Ikaw mo ibasa kaya yahan ng Bible. Okay. Asa ipabasa ni mo ni Brother Abadinas? Kagusto ano sa mo kasabot sa pero sa mga niya. Di man mo sa Gigarlo nga ang Marcos 5 sa kanila sa pangutana applicable sa Judaism. So, dili ang gipangutana siya na uyon na ba nga dili mabasa din nga applicable sa Judaism. Dili siya uyon kay sa Judaism. So, ako ko mabasa applicable ba sa Judaism? Ang context ang ipasabot din nga bersikulo palibasa. Ato basahon. San Marcos 5:11. Since the Gerasenes were not Jews, close and open parentheses. Ang close and open parentheses na sa Jews. Wala sa Gerasenes. Klaro na to ha? Who considered pigs to be unclean. Tapos na ko. Since the Gerasenes were not Jews, close open parentheses, who considered pigs to be unclean. Sa mga Hudiyo ay nag-isip sila, kahugaw ang baboy. Excuse me. Ano niya, ang siya, mga kaisunan, igo lang ka mubasa, Brad, ay lang explain. Ay lang explain. Close and open parentheses. Ako nagiklaro nga, ang close and open parentheses, wala sa sins, nasa Jews. Ang close and open parentheses, nasa Jews. Wala sa Gerasenes, wala sa Philippians, wala sa Colossians. Okay, atong kalwa pa sa objection, atong hurot ba? Ihurot mo na imong counter, pero Brad, okay, so sa pamaging counter mo. Okay, kanang ko-premise ako mo ito sa dili pa ko mangutana. Kini siya, kini ko dito, premise lang ko before ko mo sa next question pag tumalangan. Okay. Bakit pa sa nagbasa nga, ang close parenthesis sa mga Hudiyo na, so, murag, pagrespeto lang niya. So, sorry ka, inunta ka. Nga basta close parenthesis, opinion sa author ng Biblia. Kunya katoliko ang author ani. Ano bro? Okay, premise. Ayaw yun nga. Kung dito yung author ng katoliko. Kung yun sa Hudiyo na, basta close parenthesis, opinion na sa author ng Biblia. Alam mo yun ang Hudiyo na. Kung nag-eskwela na, kapalulat lang siya na close parenthesis. Okay, counter objection, Brother Abadinas. Mato kang Brad Alvarez. Kaunti ko, Mr. Moderator, ang pangutanan na tubag na, muprosid na siya kaya pangutana kay naman na sa role, matupatan yung pangutana, sunod pangutana. Sige. Naungot pangutana, mahurot na lang yung oras. Ano ni? Sige.
moderator kanang conclusion. Arita, next question, Brother Alperis. Biyahin na to ninyo kay Okay, salamat. Sumala sa tima nga imong ipamatutan. Nga ang mahugaw mananap ng ila, yes, nagtugon ng mahugaw, ipakauna sa mga kasuhan ng sumala sa biya o referensya. Pangutanan. Kining mong tima, kinatulik ko ba ning pagsabot? Yes or no? Balik ka pa na bro. Sagot. Kaya mali ko punta na. Sumala sa mong tima, nga ang ilang mahugaw mananap sa dangtugon, ipakauna sa mga kasuhan ng sumala sa Biblia. Pangutanan. Kinatulik ko ba ning pagsabot? Yes or no? Pagsabot yun ang Ginoo. Nagisuportahan sa pagsabot sa Katoliko. Dili kay Katoliko na. Pagsabot yun ang Ginoo. Kaya ang Ginoo nag-ingon, magahimo kamo pagkaon sa tanang pagkaon kay gilinisan na alang sa mga Kristiyanos. Ang Ginoo ay nag-ingon ani. Unang nagsulti ni ang Ginoo. Sa aming mga Katoliko, igo raming nituo. So dili na kay Katoliko ra ang pagsabot. Pagsabot yun ang Ginoo, malimpyo na ang tanang pagkaon kay gilinisan na. So ano ba na? Sunod pangutanan. Kay pagsabot man sa Diyos, matod nimo, nga ang gilang mahugaw nga mananap sa tugon, ipakaon na sa mga Kristohanon. Pangutana, naabay persikulo na ang Diyos nag-ingon sa amang Diyos sa tima nga nag-ingon diya nga ang mahugaw mananap sa tugon, ipakaon na sa Kristohanon. Kay pagsabot man na sa Diyos, naabay persikulo sa Biblia nga ang Diyos nga nag-ingon nga ang mahugaw mananap sa tugon, gila na nga Hindu sa panahon ng Kristo, ipakaon na. So, yes or no? Yes, lagi mabasa. Kung mabasa na kulitra, ang Ginoo nagsugo kadto ni Pedro kapay hawon siyang baboy. Ang kuno ni Pedro sa ka. Sudah. Okay. Alright, Okay. wala. Para mo sikat ka. Napabinaw, moderator objection, wala sa rules ang showdown. So, imo pa nagawa ng moderator ang showdown? Say, pakirol sa ka. Kaya hindi rin natin daraw ito ng showdown. Ang iyan ang pangutana, ibalik rin sa tima. Ang tima, mabasa ba word for word sa Biblia nga sa bagong tugod ipakaon ka sa Ginoo. Ako lang basahon na. Okay, moderator's time. Brother Carlo, kabalo mo kayo, lugay naman mo sa debate. Panahon ni Yahan katungod pagpamutana, yung mga katungod pagtubag, ay naman siya balik ang pamutana. So last question ba ito niya, sa katong oras, hurot na, sa... So last answer, Brother Carlo. Okay, tubag na ako sa nindot niya pangutana, naabay mabasa. Nag-ingon ang Ginoo ipakaon ng baboy, naagyon. Naa sa buhat Jes, versikulo 11. Nag-ingon din a rib open sky and wide container something like a wood sheet, suspended by its corners, descended through the turn open toward the ground. This container tempt with the four-footed animals, upat tiil, nga mga mananap, ingon diri, crowl, birds, pigs, unsa ng pigs? Baboy, oy, unsa ingon sa Ginoo? Ihaw Pedro, kaon. Ano tayo mabasa yun? Nga ito ng Ginoo, kita Peter Keller, kaon ng baboy. Nato pa kapagutan na. Salamat. Okay, Alpes MC. Uli na kami doon sa debate ba? Hindi mangangkon. Mangangkon ba? Okay. So ako lang kapunog na nagpusidaan ko kanina. Nga, naman ay balaod mo, mag-isituhay ba? Nga ka na po nga pili ka, lupi ka, di na ito tumito na, no? Kaya sa debate, kung may mapili na ito, inuurang ito sa'yo, no? Inuurang sa'yo. Nga ito tumito kayo, huwag na magkaya na nga, lupi ka, daw ito mapili ka. Hindi na, no? Hindi na mayo. So, ang ang atong ipabaw kanina, kanadaan, basic, kanadaan, siring, o educational TV. Wala na, no? Wala siya. Di kaya na ito mga buka din mo. Pero kumarong na negative side, sayang. Okay, rin ang moderator ha, alam sa wala pa ka-sweeto ni ini mga letsunan. Tinani kining debate, o niya, karon isahon, gigisaman ni Brother Alperis, si Brother Abadinas, umanding karon, mamahayag si Brother Alperis, balik 20 minutos, isahon na, no? 20 minutos ang iyang pagbaro, kaya isahon na po siya, sulod sa 10 minutos, Brother Abadinas. Then mumba silang kuhan, ay conclusion sila na tag 5 minutes niya. Okay, tatong ihatag ang panahon, Brother Alperis. Okay, dagang salamat Mr. Burrito. May hapon mga kaigsunan. May hapon.
So, hindi ka po noon, akong ipabot, akong pagkahon sa atong barangay captain. Bisan wala ko magkaila, so mayong hapon sa atong barangay captain dito sa Lawaan, dos. O, ako sa ipabot, akong pagpasalamat ngadto sa akong magkauban, Elder Barolo, Elder Campus, si Brother Pirater, o nabro ito yung sunod din si Sir. Salamat kayo, o salamat po sa tanang mga tao, mga karoon din, kami tapong, daghang salamat sa ipagtabong. Mga pinangga ko magigilaan, hindi ka punong karoon. Ang among trabaho, mauragin ang pagtigil sa tima sa akong lakba. Matod pa sa tima sa akong lakba, nga iyang pamatuan, nga ang ilang mahugang mananap sa dalang tugon, ipakaon na sa mga Kristohan, sumala sa Biblia o mga referensya. Ako sa kapangutana kagalinan, nga sa panahon ni Kristo, anong Kristohanon? Wala na ba'y mananap ng mahugaw? Matod pa niya, wala na. Ako ngayon, kung mabasa ko, sa panahon ni Kristo na ba'y mananap ng mahugaw? Kisi-kisi po siya. Kaya matod pa niya, yung dawa doon, di sa kadawa, sa mga kapilya. Sa pagkatino, nung kisi-kisi siya, na naman kay naamagay prueba, ebidensya sa Biblia. Nga sa panahon ni Kristo, ang baboy mahugaw. Karon, yan gigamit ang unang Korinto 10:25. Nga nino si Apostol Pablo nga magkakaon kamog bisan unsang karne. Na dibaligya sa merkado. Ang unang Korinto 10:25, dili mo makaplagan nga ang tima nga ang ilang mahugaw sa daang tugon ipakanaon pagkaon ang panahon ni Kristo sa panahon ng mga Kristiyanos. Di yung mabasa sa unang Korinto 10:25. Ako ito ipangutana siya nga kini imong tima kinatumiko man yung pagsabot. Yung siya Ginoo sa Ginoo gini pagsabot. Akong ipalapag nga mabasa pa sa Biblia ang Ginoo pagsabot nga ang iyang tima nga ang mahugaw na sa tugon ipakaon na sa Kristohanon. Kisi-kisi na yun. Nga naman, kay mabukling magyod nga di mabasa sa Biblia. Niya mga kaitsura, iyang gigamit ang The Voice Bible. Buhat Jis, The Voice Bible na ako aning. So, tiyan ko kamo mga kaitsura, na kung mabasa kang Biblia, inahanglan na atong yung sabton kung unsa ang whole characteristics o ipasabot ni ini. Dili kay sabto lang tayo na ipakaon na ang baboy sa panahon sa Kristiyanos, kaya lagi na may mabasa din nga tindog pinapag-ihaw niya, may mabasa kong baboy, apan iyang isulti nga si Pedro nagkakitag pananawon. Iya ginipaya ganina. Nga doon ay pananawon si Pedro, ang pananawon nakita niya, ang habon nagitundo sila, gano'n ay upag kakanto nga, ang pagkakanto diha, ang dalang pananap sa habon o niya, ang tingong nag-ingon, tindog pinag-ihaw ka. Kaya pinagdili ko Ginoo, ingon siya, ayaw hinganli nga, ang baboy hugaw. Tigsan kamutan na, kahit pananawon man, magkakaon din ang pananawon. Delikado ng teaching ang pananawon ni pagkaon na. Ang buhat sis, usa ka vision ni Pedro. Dili siya literal, o niya ipagkaon ng pananawon. Naunsang taon nga pagka-argumento ang pananaw ni pagkaon naman. Ingon siya na, si Pedro ipakitag pananaw niya. Ang pananaw, hindi mo pinapag-iwan niya, hindi nga ng baboy. Hindi nga bukaw, kaya hindi na. Pananaw na, bakit pa sa kay vision man, pananaw man, sunaay kahulugan. Ikson, usa ka Biblia, nga ang imprimator, usa ka bishop. Labaw niya sa mga RCC. O, 9 Helmstad, ang imprimator Anthony B. Taylor, Bishop of Little Rock, December 2010. Atong basahon ang buhat Diyos. Kaya kining Biblia Hexon, standard referentially, unya, kining nag-author ani, ang imprimator, ikiyahan ni sa Balaang Espiritu, nagtukan gini sa tinuod, sukuhin ni sa pagsabot, karon sa akong katang. Kaya nga pagsabot ka sa panahon ng Kristiyanos, ang baboy makaon na gigamit ang buhat Diyos, dili mo ipasabot sa imprimator aning usa ka bishop si Anthony Taylor. Usa may ingon dinhi, buhat Diyos ng sikulo 20 Peter now fully understand the meaning of his vision. See the note on Acts 10:17-23. Kining nota din ito, kining footnote, opinion sa imprimator aning Biblia. Nag-ingon siya nga si Pedro nakasabot yun kung unsay kalugan sa iyang pananaw. Karon sa may meaning sa pananaw niya sa versikulo, isa po natin siya,
the city. You know, Peter vision, he is to be preferred to admit Gentiles who were considered unclean like the animals of his vision into the Christian community. Napakaklaro mga kaibigan. So din ko mapabor sa usa ka bishop sa Katoliko na nagtugan sa tinuod nga ang pananaw nga nakita ni Pedro iya kining nasabtan nga diin kining mga mananak nga grepil kini sa mga hintil nga dali sa komunidad sa mga Kristohan. Mao ni siya ang pagsabot ka husto gyud nga pagsabot. So karon dili ka punon ato na natugkan nga ang pagsabot sa akong kaatbang o pagsabot sa bishop nila lahi. O din ko mutuo sa bishop kay labaw mo din siya sa Marsisi. Labaw ko din siya. Anak ko mutuo sa siya, hindi ko mutuo nga naman kay mukna anak sa iyang tima na di mabasa sa Biblia. Mulikano siya nga wala sa vlog na shutdown. Pero ako siya ingon, magkito na ko siya na kung mabasa word ka ng iyang tima nga ayaw niya pirmahan. Mabasa sa referensya ka ng tima yung kanan. O sa Biblia ka, sa referensya kung mabasa nga ang Diyos nagsugo na ang mga manat na mahugaw ipagkaon sa mga Kristohanon. Nan, ang kono na ko kamapili ko. Pero di kung mabasa sa referensya nga nagsugo ang Diyos na ang mahugaw mananap sa mga ipagkaon sa mga Kristohanon, ang kono po niya napili siya. Kung di kung mabasa sa Biblia nga ang mahugaw mananap sa mga ipagkaon sa mga Kristohanon kana na a sentence pili siya pero basta ka na sentence sa tima pili po ako ng punon pero so dili ka punon subok ko lang doon usa ka membro sa CCCFD siya akong pinalanda na kapag di Carlo Cadinas ato natugkan nga iyang sukuhay niyang pagsabot sa bishop. Ang bishop nagpamato nga ang pananaw ni Pedro ang kalugan tao, mga hindi. Dili literal na baboy nga ipagkaon sa Kristohan. Yan gigamit ang unang Korinto 10:25. So tiyan ko kamo mga igsunan, kung atong kuhaon ang background sa Korinto, mga tao na sila nga majority nga walay Diyos. O ang mga pagkaon nila bisan usa. Ningo si Pedro nga magkahimo kung pagkaon bisan usa nasa gibalik sa merkado. Apan naay mensahe nga ipaabot ni Apostol Pedro sa Korinto ato mabasa sa unang Korinto 10:31 ningo siya nga kung mukaon ka Pedro makapahimaya ka sa Dios. Ingon si Apostol Pablo anak, karang punta na kung mukaon kang mahugaw sama sa baboy, makapahimaya ka na sa Ginoo. Dili. O sa problema nga dili. Niya. Ang balang kasulatan. Oh, parehas Biblia. Isaiah 66. 15 hangtod sa 17. Akong basal na maunay prueba ebidensya na mabasa sa Biblia na ang Diyos dili gyud mahimaya kung mukaon tag mahugaw sama sa mananap na baboy. Unsa may giingon dili? Isaiah 66 versikulo 15 hangtod sa 17. Ipahamtang sa Ginoo ang iyang paghukom. Daghan ang iyang pinatay anang panahon. Kay ang Dios mapahamtang silot pinaagig kalayo o ang nagkaon sa unod sa karing baboy o ang dulutanan ng ilaga silang tanan magadungan sa katapusan nag-ingon si Yuba mabasa gini higala ni ining Biblia ha nga ang imprimatur si Cardinal Vidal Ricardo Vidal. Mabasa si Isaiah 66 15:17 nga ang magkaon ka rin baboy sunod sa panos pagpadayag sa Ginoo. Unya, yano-yanuhon na sa pagpamatuod nga ang karing baboy pagkaon na sa mga Kristohanon. Nga ang pulong sa Ginoo tugan manato nga sunod sa kalayo ang mukaw karing baboy sa panos pagkaon. Kasi wala ko magtumutulog ini. Angay na ko may baluan na adunay usa ka alagad sa Dios nga malamon. Ato pa niya. In times of crisis, God will really send somebody to save His people. Iksol, kini nga pinulungan. So sa katawang mga malamon. Yan na tumatugkad na ang Diyos justisya, ang Diyos manulayon, ang Diyos may gugmaon. Na naman kaysa dili pa niya ipahamtang ang silot sa mga tao nagtaon ng mga mananap na mahugaw, magpadala siya. Aduna yang ipadala aron paybaluon ang magkatawon nga yang pinangga mga katawon nga yang ipakamatyan dito sa krus nga ang magkaon sa karing baboy sunodon sa kalayo. So dili ako nagsulti din palangga mo sa Ginoo
kitang tanan palangga sa Ginoo. Di mo nga paibalon kita sa pulong sa Dios. Sa dili pa niya himuon niyang paghukom. Na sa panahon niya na iyang buhaton ang paghukom. Kadto nagkaw kani baboy sunugon sa kalayo. Mao ni ang makarecord sa Biblia. So din nga prueba ebidensya ang tima sa akong katbang nga hadbang murag napalit sa bagyong ulit. Pinaagi ni ining mga ebidensya nga akong gilata karon. Igsoon ako pagpakalagad sa Ginoo, gusto tang malangit. Ang mga pare, si Ricardo Vidal, ni ay iyang isulti din. Atong basahan. Ang Marcos City, sa Portnot, kay Portnot kay Gala, opinion ni sa Primato. Kung sa ikaw din ang baboy, ang kuniyog, isip na mahugaw, dili makaon. Tanawa? Kaklaro, anik, na ay imprimato si Cardinal Ricardo Vidal. Ang baboy, hugaw, dili ipakaon niya. Mingon rin ko katang. Hawak magdundi mo na pusa, kaya na may explanation anak. O anak man na Iya kanina minsan atong kuralan daan. So, ako din ko kural sa kapag. Ano man, kaya naatay kagawasan sa pagpiling sa eksakto ng pagtulungan. Kaya kung kuralan ng tao, doon pa sa doon, na kay kagawasan na masubay sa kamaturan. Klaro, nga mabasa sa Biblia, nga ang usa ka Cardinal Ricardo Vidal nagtugan sa matuod ng baboy hugaw dili makaon. Pero ang membro ni Ricardo Vidal nagpamatuod nga ang baboy nga mahugos ng dugon ipakaon na sa mga Kristohanon. Contradiction ang pagpamatuod sa akong katbang kaysa ipamatuod sa mga Cardinal ni Cardinal Ricardo Vidal. O anak mo na si Cardinal Vidal, usa ni ka Kristohanon, dili ni siya Hudiyo. Kristohanon ni. O si Cardinal Vidal, miingon yung baboy hugaw, dili makaon. Kristohanon ni, yamato pa niya, alas sa mga Kristohanon, ang baboy, hinlaw na. O niya karon, naamay nabasa na ko karon, nga sa Kristohanon si Cardinal Vidal, nag-inom na ng baboy hugaw. O niya, miingon na sa siya ka. Sayo ni, kaya ako pagsabot, may gusto. Miingon na pala ni siya. Sa balis na pagsabot sa'yo, pero kinatuloy kong pagsabot, insakto. Mga mong ginayang dinalihan dahil mga paglason. Nya ganina ang iputan na sa kinatuloy kong pagsabot, balik yung lima, sa Diyos yun na pagsabot. Diyos doon pa, pangutaro, mabasa sa Biblia, di makatukan. Diyos doon magkakapagsabot. Nag-ingon mga Diyos na ang mananap na mahugos ng tungkol, ipagkaw na sa panahon sa Kristohanon, di yun makatukan, di ka mabasa, o di mabasa ang timan, hindi ka matukan. Although, na mabasa sa panahon Kristohanon ng baboy, gigon niya nga, hitlo, pero pananaon na ay kahulugan o isulti na ni Bishop Taylor nga ang kahulugan sa buhat Diyos kanang mananabda nag-refer sa mga hinter na nasa komunidad sa mga Kristohanon o kini may gusto na pagkahubad atong pangutanon sa ano sa Kristohanon si Cardinal Vidal kung unsa iyang pagsabot sa buhat Diyos nagipamusgan doon sa atong katbang karon na kuno ang kining baboy pagkaon sa panahon Kristohanon yung gigamit ang buhat Diyos atong masahod kung unsa ang opinion ni Cardinal Vidal matod pa din Andrea busa ang pananaw ni Pedro dili gidapit siya sa pagkaon sa hugaw mga mananap nagkahulugan na dili siya magpanagana paglakaw pagpabilin sa balay ni Cornelio ang Romano. Wa man lagi ina din Cardinal Vidal ang baboy sa dandugon na hugaw ipagkaon na sa mga Kristohanon. Wa man ingana. Di man imoy naka-record sa Balangas Brother niyang tima. Niya usa ka Kristohanon si Cardinal Vidal ingon. Busa ang pananaw ni Pedro dili gidapit siya sa pagkaon sa hugaw mga mananap. Niingon pa ba siya sa panahon Kristohanon wa kay mananap na mahugaw. Gabi karon usa ka Kristohanon si Cardinal Vidal na ato man nabasa nagisgot ko siya mahugaw mananap. Di mo do nasa panahon Kristohanon naa pa din mananap na mahugaw. Hastang pusgaya sa tima ng pusgayaan. Hilabihan gayon ka samot o pusgay sa tima ng pusgayaan. Dili yun mabasa sa bersikulo sa Biblia nga ayan gigamit. Gigamit ang Marcos 7:18.
Hanto na sa 19. Nga matod pa niya, nga ang Marcos pruiba, o yung ibasa nga, ang mga Kristohanon makakauna o mga mahugaw kay giluan na. Atong basaw na, atong ipasabot din. Sa versikulo 2, sa Marcos City, mauni siya ang ibot pasabot. Matod pa rin. Namatigdan nila na pipila sa iyang tinunan, nangaon apan hugaw kamot sa ato pa, wala maghunaw. Asa di mabasa? Marcos City, versikulo 2. Buti pasabot nga ang nangaon ana ang mga tinunan ni Jesus Christ. Mga iso, iyang isulti nga ang mga Hudiyo dili mukaw pahugaw ng anak, di mukaw baboy. Yan ang isulti kanina. Ang bersikulo nga gigamit, wala mulaban niya sa tima. Na naman kay ang nangaon din mga Hudiyo o ang mga Hudiyo dili baboy ang pagkaon. Ang isyu din nga ang mga tinunan ni Kristos hugaw kamo silang pagpangaon. Unya adunay mga kostumbre ang mga Hudiyo, matapad rin. Dili pod sila mangaon kung gikan sila sa merkado nga dili magapanghugas sa kabalingon. Doon na sila upang bala sayon nga digtuman pananglitan ang seremonya sa paghugas sa mga tasa kuno plato. So po di pa sabot nga naa sila mga bulato nga kumangaon manghunaw gyud. Last 2 minutes. Manghunaw gyud. So po di pa sabot nga kining pagkantik sa Marcos City 18 sugod sa dos dili makaplagan din ang tima nga ang baboy giluhan na ipakahon sa mga Kristohanon. Dili makaplagan niya ang kahulugan kung unsay makapahugaw. Matag pa sa 14. Unya bitawag ni Jesus ang katawan o ingan. Kamang tanan pamati o paningkamot nga makasabot mo. So pag-ingon ni Kristo nga kamang tanan pamati paningkamot makasabot mo. Niya ang bote pasabot ni Kristo dili ng baboy pagkaon sige pasabot ni Kristo kaya ano? Kaya ang dawatang laraw nagikan sa kasing-kasing ang dawatang mga butang ang panawat pagpatay panapaw kasina katog pagdumot paglimbong pagbugal-bugal kapa ang makapahimatason o ang binuang kining tanan nagagikan sa sunod pusa magkapahugaw sa tao. Sa ato para isun kanto mga pagbati nga dili mayo may magkapahugaw dili ang baboy na gihinluan na mato pasungkap pa. So walay baboy din nagigikahon sa matinunan ni Kristo. Nya maingon siya nga mga Kristohanon bigaw ka ni baboy kay ipakaon na. Unya ibasa na itong Biblia yung gigabas ko Pablo di man mo ipasabot sa ipasabot. So ang Biblia nagtukan na to. Si Cardinal Vidal, usa ka Kristohanon. Ang baboy hugaw, hindi pagkaon. Usa ka Kristohanon. Asa may tutuan na ni? Usa ka Cardinal o kining si Ipli nga nagtukan na dili mabasa sa Biblia ni tema. Samantala ang Cardinal malabaw nila nagtukan nga ang mukaw baboy sulugod sa kalayo kay di na makaon hugaw. Mana? 10 seconds. So klaro kayo mga kaigsunan. 5, So dili ka po nun? 4, Ang tema, 2, time. huwag ipagkabalos. Tema sa bantang. Okay. So karon mga kigsunan, salamat Brother Perez. Panahon sa tong igsoon Brother Abadinas. Ay mo panahon bro. Salamat bro Alperes sa imong negative. Welcome. Premise niya, naa sa ato ang unang lagda sa debate. Dili mugawas sa tima. Karon kay di man mugawas sa tima. Focus gyud sa tima. Sangutana. Sumala sa tong tima. Ipakaon ng baboy o dili pakaon? Diba? Okay. Sumala sa mong tema, ipakaon pero dili na mabasa sa Biblia. Ha? Wapa ko maman, kaya sa usa ka minuto. Ang imo ng tema, imuhar ng tema, ipakaon ang baboy pero imo na pero inyong kadagkuan nag-ingon ng baboy dili makaon si Ricardo Vidal. So diri gyud ko dapat ni Ricardo Vidal nag-ingon ng baboy dili makaon. Di ko dapat mo kay sayop sa imong tema kay di mabasa sa Biblia. Natubag ang pangutana, sunod utana. Sunod pangutana, sumala sa imong pag-akon. Nga sumala sa tima ipakaon ng baboy. Nagtugan ka sa tinuod o nagsulti ka baka? Diba? Okay, nagtugan ko sa tinuod, ang imong tema dili mabasa sa Biblia. Nagtugan ko sa tinuod nga si Cardinal Vidal nag-ingon ng baboy dili makaon hugaw. Sukuhay sa imong pagsabot. Nagtugan ko sa tinuod nga sa bishop sa Taylor nag-ingon nga ang kahulugan nila sa pananahon dili baboy mga tao. Nagtugan ko sa tinuod. Ikaw ay wala magtugan sa tinuod kay imong pagkakan makatawad na ang pananahon imo nang ipakaon sa mga tao. O ako ko man kayo sa minuto. Mao na nga nagtugan ko sa tinuod nga imong tema di mabasa sa Biblia o ang Biblia pamatuod nga baboy dili makaon si Cardinal Vidal nagsulti sa Kristohanon. So sunod po Sunod pangutana, kay nagtugan man ka inuod sa atong tima. Ang tima ipakaon ng baboy. Sakto o sayop? Yes or no? Okay. Sayop.
Okay, ang imo na. Ang tima sayo, yes or no? Also, yes, sayo pa. Abay ko Yes, objection po. yes. Mr. Moderator. Asa, usap kami nito. Object mo ko. Ha? Ay, Parang imo na ko sayo. Ito say yes. Oh. Mr. Moderator, yung object ko, kaya ako ipaklaro, asa siya ni, asa siya ni Is. Yes or no? Balik ko pamunta na. Kasi usap ko punta na. Balik ko pamunta na. Ako lagi klaro yan. Okay, kaya niya naman buka. Niya naman buka, Brad Alan, nga nagtugan to sa tinuod. Karon ginagtugan man sa tinuod sa atong tima, di ba? Objection sa dito. Wala ko mingon na nagtukan sa tinuod. Dili ba ikaw? Di, ingon mo yung karon na nagtukan sa tinuod. Ingon mo ka. Ay siya, objection pa rin. Okay, moderator. So, ingon siya kung ano mo, nagtukan ko sa tinuod. Wala mo ko mingon na. Ang ako mingon na nagtukan ko sa tinuod na si Cardinal Vidal ito ang hubang baboy. Ay, objection dito mo pamunta na. Ako ka na kadepita sa tima sabi. Ako na objection. Ako na objection niya. Ako na objection. So, mamunta na siya. Dili yun niya ang utang na nagtukan sa tinuod. Hindi na may punta na. Okay. Ang imong pangutana yes or no, kategorikal. Nagtugan ba siya sa tinuod? Sa atong tima. Sa pima, wala. Ang iyang pangutana, nagtugan siya sa tinuod, base siya nabasa dito. Okay. O, tumagay mo. Okay, maluwag na ko. Okay. Kay matod pa nimo nagtugan ka sa tinuod sa atong tima. Unsa man ni ay tinuod nimong gitugan sa atong tima? Ipakaon ang baboy o dili pakaon? Okay, magbabago. Ha? Ang akong pag-iyon. Objection. Objection. Isa wala kategori ko. Yeah. Dili wala man. Lagi mo tupad na paminaw kay. Paminaw mo tupad. Choice mo nang Lagi lagi. Lagi mo people's choice. Pagulat. Dili. Pagulat. Dili. Otro. Alay ka na Dili siya ako direct. Wala sa barangay direct ko tupad ng people's choice. Dili. Dala. Dili po choice. Di object ang imuhang kwan. Objection Mr. Moderator ha. Okay. Ang akong objection Mr. Moderator, direct to ba? Kay direct magkamunta na sa iya. Muna ako pamunta na Mr. Moderator. Niingon man ko siya, nagtugan mo sa tinuod sa atong tima. Mo na Mr. Moderator. Muna ako pamunta na. Ay pagkupag niya Mr. Moderator. Counter official. Ang sabay ko ulit. Counter official. Counter objection, wala kong ingon na nagtukan ko sa tinuod siya lima. Doon na niya. Ang akong ingon, nagtukan ko sa tinuod. Ang akong ingon, nagtukan ko sa tinuod. Si Cardinal Vidal, moderator, nag-ingon ko na nagtukan ko sa tinuod. Si Cardinal Vidal, nagsulti ng pamilya. Lagi, wala ko mag-ingon. Wala lagi ko mag-ingon na nagtukan ko sa tima. Bakit tayo nung nandigatin ko, ganit tinuod na yung tima? Wala, pasundon mo ko rin sa iyang lahat. Pamunta na. Moderator Brad Abadinas, basta maulit na asong role na wala istorya pa, makaunter mo na or pausa na siya. Pabuto na to. Okay, moderator, imuhang bukog. Ang iyang pangutana base sa pima. Wala pamunta ng kardinal. Wala si Mas Kardinal. Ang iyang tubag base sa iyang nabasa nga nagtugan sa tinuod. Lain na lang pangutana. Lagi o, di na ko siya buya sa Mr. Moderator. Sunod. Sumala ang... Isa. Sa ito pala, tahurong moderator. Sige, tahurong. Reklamo mo. Tahurong moderator. So, reklamo siya sa moderator. Wala ba? Balik ko pamunta ng Mr. Moderator. Balik ako. Di na nakuusap ang pamunta na. Sige, ano ni? Pangutana, klaruha, Klaruha. klaruhon. Sige, balik ko na ko ha, unang pamunta na. Balik ko. Naa sa atong unang lagka sa debate previous niya, dili bugawas sa tima, di ba? Karon, sumala sa atong tima. Unsay mabasa, ipakaon ang baboy o dili ipakaon? Matubago. Ang imong tima, ipakaon ng baboy. Ang imong tima ha, pero dili na mabasa sa Biblia. Dili mabasa sa Biblia. Nga naman, kaya ang mabasa sa Biblia, ang baboy dili makaon. Muna mabasa sa Biblia. O kanang mabasa sa Biblia, panahon ni Kristo, usa ka Kristiyano si Cardinal Vidal, naging ang baboy, bugaw, dili makaon. Okay. So ang imong tima, dili na mabasa. Karon na to ha. Ang imong pangutana Brad Auto yan dumata. Okay, next. Sunod po na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo nga sa atong tima ipakaon ng baboy. Mao gyud ay imong itubag sa pa imong lawa ay imong kapit imong lawa. Siya na sa moderator. Dili siya bingung akong tima. Yar ng tima. Di pirma man ka ato di tima. Lagi, nagdigatit ko sa tima. Ikaw naman, nagpirma ko, nagpirma ko sa tima, as digatit. Wala ko mo pirma nga, apil ko ng tima, ha? Isumpa ko sa tima. May yung siya atong tima, lahi na. Wagi nila, ayaw magpagayar ng tima. Wagi isumpa. Ayaw, ina na atong tima. Sige, atong tima. Okay. Imo ng tima. Okay. Ano niya? Utrohon na to ang ultima ni. Ano niya? Kasama na to, aron nga, di malibog mo man. Papatudaan ako ang giila hugaw kaniadtos ng tugon sa mas baboy ipakaon na sa Kristohanon sumala sa Biblia o probinsya. Okay,
inisya na tema inyuhan ni nga ginibatihan. Ito na debate. So dili ta ka pamugos, Brother Abadinas, kung isya mo kaon o agiya ha pagsupak dito ta ka kuan ikaw ni uyon diwa ni tema. Di ba tibol ko man ni karon so sumalas tema itubak niya nga sumalas imong tema bro Alan, ang termino uspo na to, sumala sa tima, ipakao na, pero mao na akong ginabatihan. Okay, kay mao na sa tima ninyo. Okay, kalawa ko pamunta na. Okay, pamunta na dito sa kwan. Okay, kay sumala sa akong tima nga ipakaon ang baboy, mga managing tubag ko, pamunta na, katong imong tubag nga sumala sa akong tima ipakaon ang baboy, nagtugaan ka sinuod ako, huwag ka magtugas sinuod. Okay, salamat. Nagtukan ko sa tinuod nga ang imong tima may pakaon na sa Kristohan ng baboy, dili mabasa sa Biblia. Nga naman, kay bisan si inyong kardinal at ingon ng baboy, bukaw, dili pakaon. Mga nalang tugan, imong sa tinuod, ang imong tima, tinuod yun na dili mabasa sa Biblia. Nga naman, kaya nag-ingon ng Bible nga ang baboy, bukaw, dili pakaon niya, imong di pakaon, tinuod yun na dili mabasa sa Biblia. Di kayo tinuod na mabasa sa Biblia, no, dili yun na. Tinuod na dili na mabasa sa Biblia ng tima. Sunod ko Sunod pamunta na, matod pa nimo, dili mabasa sa Biblia ang nasa akong tima ipakaon ang baboy. Premise, matod pa sa buhat Jes 12. Nagingon ang Ginoo. Nagingon ang Biblia, this container filled with four-footed animals, creatures, fowl, and birds, pigs, bats, lizards, snakes, frogs, toads. Ang tingog sa Ginoo nagingon, get up Peter, kill it. Sumala sa akong gibasa. Mabasa pa din ang pigs kay pakaon sa Ginoo o dili mabasa. Sumala niya akong gibasa. Okay, objection. Kapalo ka. Dili mabasa ng baboy pagkaon sa Ginoo. Si Pedro may gisugay pagkaon ang Ginoo may mukaon. So sayo kung mo magsama sa mabasa. Ang pangutanan niya, mabasa ba ka ipagkaon sa Ginoo baboy? No, dili mabasa. Ano man kay way mabasa niya ang baboy pagkaon ang Ginoo pagkaon ng baboy. Sunod pa na. Mako pa nimo dili mabasa ipakaon sa Ginoo ang pigs. Nagingon man diri, get up Peter, kill it. Kaning it, kaon di o dili? Okay. Ang kaon na. Okay. Pamila sa kay, hindi ka magkuno. Kaon po lang kaon. Pero dili ang Ginoo may kaon. Ang importante na ipagkaon sa Ginoo. Di pa lang Ginoo may mukaon o baboy. Tapos pa na, si Pedro may gisugo. Wa kung kay pananaw na. So, ni Hoyon ko nga dili yun mabasa din ang Ginoo mukaon ng baboy. Matong sa tayo mong pangutana. Okay, dili man dili Ang tabi na wala tubat pa ko. Naiit niya, pero dili ang Ginoo may ikaw baboy. Wa kung mukaon si Pedro. Pariya sila. Ikaw wala sa kuha. Kaon. Sunod ko na. Sana pagutana, ato pa nimo ipakaon. Sa akong gibasa sa verse 12. Objection, Mr. President. Wa ko may ipagkaon. Usa man itawanan. Ipagkambutang naman yun. Objection. Objection, Mr. President. Wala ko may ipagkaon ng baboy. Ang akong ginong nga ang Ginoo dili. Wala ipagkaon ng baboy sa Ginoo. Ang Ginoo di mo ka baboy. Ang ipagkaon na pagkano ng Ginoo baboy mo dito sa pulta na. Oh. Dili ba? Ikaw man siya. Uyunan pa nimo ang Ginoo. Mukaon ng baboy. Ano man siya? Kundi kumuwi mo na. Sige bro, sige. Iya makumbutang-butangan ng ipagkaon na. So, wala mo din siya makumbutang-butangan. Okay, otra pa ko na maklaro kita. Okay. Matod pa nimo, wala ko'y mabasa sa Biblia nga ipakaon ng baboy. Unya mabasa man diri, pigs, bats, lizards, snake, frogs. Gingon diri, get up Peter, kill it. Tumindog ka Pedro, ihaw o kaon. Pangutana, sakto ni sayo. Okay, ang gibasa. Sakto sayo. Ang gibasa is Sakto sayo. Sakto. Sakto. Insakto akan sayo pag iyang pagsabot. Nga naman, kay nag-ingon siya kanina nga pananaon na pagkakon din sa pananaon. Mukhaon na ng pananaon. Mana na, sayo pa yung pagsabot. Insakto ang versikulo ng pananaon na. Nga ang kahulugan na matungkol sa usa ka bisya nga ang mananod yan naghulugan ng mga hintil. Uya, tukutan mo sa ulay pag mukhaon din tao. Mukhaon din tao ng katang, delikado. Masunod mo na. Sunod pangutana, kay sakto man di ay akong gibasa. Sa akong gibasa, mabasa man diri ang pigs, ipakaon. Pangutana, sakto ni sayo. Okay, sakto. Okay, Ay, salamat. buka. Sakto ang gibasa, apan sayop ang iyang pagsabot. Nga naman sayop, tungkol kay pananaw na, wala pananaw na magkaon. Kani, ingon sa Bidal, karamitan nga papi ko, dili, magkaon. Muna na, dili, pwede nga ang pananaw, kaon na, isakto na ang mabasa. Pero sayop lang imong pagsabot ng Carlo. Sunod mo na. Okay, sakto man ang mabasa. Sa akong gibasa, naa ba kayo nagdungog nga pigs? Naawala. Okay, nakapoy na dumog. Okay, salamat. Pero, pananaw na. Pananaw na. Nadumog na ko na, mabasa na dumog. Ang pigs ng pananaw na. Kaya kung
pagkaon sa Pedro, pudang ko kay pananaon mo na. Ang nagingon ang bishop nga ang kaunagan sa pananaon na sabta ni Pedro nga mga hintil ganaw sa komunidad sa Kristiyano. Okay, so ito na. Okay, sunod pangutana. Sa unang Korinto 10:25, ingon si San Pablo, premise niya, manggahigo kamo pagkaon sa tanang karne. Pangutana, namangkas sa Pablo na, gusto ni Ginoo. Okay, wala mamakak sa Pablo. Okay. Ikaw ay namakak. Nga naman. Kaysa, unang Korinto 10:25, di ka makabasa din na may mga Kristohano na nga ulo ka rin baboy. Kaya mong tima, ang mga gilang mahugaw ng mananap sa nagtong rin pagkaon na sa mga Kristohano. Pulong ipagkaon na, so humana na, nagtabo na. Pero why record ka sa unang Korinto 10:25 na naay mga Kristohano na tawag ka rin baboy din na. So sayo, pag imong pagsabot, gusto ang mabasa. Sunod, kung na. Sunod pangutana, kay wa man day mamakas San Pablo ipagkaon ang tanang karne. Ang baboy, karne dili. Okay, ang baboy karne. Okay. Pero dili makaon. Matok pa ni Kardinal Vidal. Ang baboy hugaw, dili makaon. So, mutuon ko ni Kardinal Vidal kay Kardinal ko labas ako ni Bodo Carlo. Ikaw lang si Hindi magsupak-supak sa Kardinal. Ha? Mutuon ko na ang baboy karne pero dili makaon sumala sa Biblia nga. Okay. Tagaron. Si Ricardo Vidal ang pamatudo na. Sunod ko na. Matod pa nimo, uyon ka sa gisulting Pablo ipakaon ang tanang karne. Pero dili lang ang baboy. Karon ang pangutana, pag ingon ni Pablo tanang karne. Pangutana, apil ba ang baboy sa tanang karne? Wala. Okay. Pulong tanang karne, wala gilitok na napil na baboy. Tanan man. Pulong tanang, wala yung napil baboy. Anay mabasa o yakin baboy? Okay. Nay mabasa nga, wala yung mabasa nga yung baboy diya. Tanan na. Tanang karne. Tanang karne. Pero wala yung mabasa nga, apil ang baboy. So muna nga, insakto lang yun ang imong ibasa, pero imong pagsabot na sa'yo, kaya kung tanan imong baboy. Okay. Kaya si Pablo, nag-ingon niya na, ang mapahong ka, makahimaya sa Ginoo. Hukdik ka mo, ang mukaw ka mahugaw, sunod ka sa kalayo. Okay. Size. Okay, sunod pangutana. Sunod ka na. Okay, matod pa nimo, mabasa gyud ang word nga tanang karne. Pangutana, mga igsoon. Kay tanang karne mangkaha, apil ba ang baboy sa tanang karne o wala? Okay. Mutabaran sa ko, ibalik pa ang pangutana, balik ko sa tuba. Apil wala. Ang ibasa, Apil ba wala? wala yung mabasa ng apil ang kanibaboy. Oh? Wala yung mabasa ng apil ang baboy sa kanibaboy, sa tanang karne. Ang ingon niya sa unang Korinto 25, makakaon ka mo sa bisag unsang karne. Oh, wala yun nga, bisag unsang karne sa baboy. Wala yun na. So, kahit tanang, di ba nagkas magkano, di ba na magkahilo, pero ayun nga baboy. Kaya naman, kaya ang inyong Kardinal Vidal, nag-ingon nga ang baboy hugaw, pili makaon. Okay. Sunod ko na. Oh, sunod pangutana. Dinhi sa Marcos City 19, ingon sa San Pablo, aningon si Kristo. Nining pagiha si Jesus mihimo sa tanang pagkaon nga linis alang kanatong mga Kristiyanos. Pangutana, ningon mo si Kristo linis ng tanang pagkaon alang sa mga Kristiyanos. Namakak ang ginawa ni Sulti Ginoo. Ay, wala kang mamakak. Oo. Ano man kang Ginoo? Paminaw sa, nagtapag ko ko. Ang Ginoo, magkahimo sa pagboto ko na malinis. Ano nga, ilang ikaw kahintog ko. Pero ang Ginoo, Ginoo nga ako dili makakon. O si Kardinal Vidal, Ginoo nga, ang baboy ko dili makakon. So, mao na nga, ang Ginoo mahimo niya, na pagboto mo na naman malinis, kana mo makakon, kay hinlo ko. Pero daw, no, bili kay, ang Marcos City, walay kung Ginoo din ang Okay. baboy. Time is up. Okay? So mga kaibigan, sumala pa sa roll.